Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Gabi ini linog na sad. Kabantay mo? 6:00 Mura magtibuok Pilipinas, sige namang linog. Atong iampo no nga bisan tuod o ingon ani ni ang ato karong kahimtang wa lang gid untay mga additional nga dagkong kadaot nga mahitabo. Ang ato sad nga mga leader sa nasod magpakabana na unta sa pag-secured sa katawhan dili lang sa ilang personal nga kaugalingon. Ang ato sa mga benefactors and donors nga nagsigig tabang nato pinaagis pagpamalit ani ato mga slots ilikay unta sa mga kadautan o palambuon ang ilang kinabuhi. Ato karong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog nining misa, atong hinumduman o hinulsulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangama alang kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan o pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita o Ginoo among hidabang ug mag-aagat himoa ang among mga kinabuhi nga magbarog diha sa imong gugma ug ang among gugma kanimo mulutaw unta diha sa among kadasig sa pagbuhat ug maayo alang sa uban. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Roma. Gikan kang Pablo nga ulipon ni Kristo Jesus, gipili pagka-apostol o gitawag sa Dios aron magwali sa maayong balita. Ang maayong balita dugay nang gisaad sa Dios pinaagi sa iyang mga propeta ug gisulat diha sa balaang kasulatan. Mahitungod kini sa iyang anak ang atong Ginoong Hesukristo. Sa iyang pagkatao, kaliwat siya ni David. Sa iyang espirituhanong pagkabalaan, gipadayag siya nga anak sa Dios, uban sa dakong gahom, pinaagi sa iyang pagkabanhaw. Pinaagi kaniya
ug tungod sa iyang ngalan. Gihatagan ako sa Dios ug katungod sa pagkaapostol, aron pagkabig sa tanang katawhan, aron mutuo sila ug mutuman. Lakip kamo nga anaa sa Roma nga gitawag sa Dios aron maiya ni Hesukristo. Busa, gisulatan ko kamong tanan diha sa Roma nga gihigugma o gitawag sa Dios aron mahimong iyang katawhan. Hatagan unta kamo grasya ug kalinaw sa Dios nga atong Amahan ug sa Ginoong Hesukristo. Ang pulong sa Ginoo. Ang Ginoo nagpahibalo sa iyang kaluwasan. Ang Ginoo nagpahibalo sa iyang kaluwasan. Awiti ang Ginoo o bag-ong awit, kay naghimo siya og katingalahang mga buhat. Ang iyang tuong kamot nakadangat og kadaugan alang kaniya. Ang iyang balaang bukton. Ang Ginoo nagpahibalo sa iyang kaluwasan. Ang Ginoo nagpahibalo sa iyang kaluwasan. Sa tubangan sa kanasuran, iyang gipahayag ang iyang katarong. Nahinumdum siya sa iyang kaluoy ug sa iyang kamatinud-anon. Alang sa balay ni Israel, ang Ginoo nagpahibalo sa iyang kaluwasan. Ang tanang kautlanan sa yuta nakakita sa kaluwasan nga gihimo sa atong Dios. Awiti nga malipayon ang Ginoo kamong tanang kayutaan. Singgit kamo sa pag-awit, awita ang pagdaig. Ang Ginoo nagpahibalo sa iyang kaluwasan. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw, O Ginoo. Samtang nagpunsisok ang mga tao libot ni Jesus,
Mipadayon siya pagsulti, pagkadautan gayod sa katawhan nining panahona. Nangayo silag usa ka milagro nga ilhanan sa pag-uyon sa Dios, apan walay ihatag kanila gawas niadtong milagro nga nahitabo kang Hunas. Ingon nga si Hunas mo'y usa ka ilhanan alang sa mga tao sa Ninibe. Ang anak sa tao usab mao'y mahimong ilhanan alang sa mga tao niining panahona. Sa adlaw sa paghukom, ang rayna sa habagatan mubangon ug musudya sa mga tao niining panahona, kay mipanaw siyag katunga sa kalibutan aron lang pagpamati sa makinaadmanong mga pagtulunan ni Solomon. Og hibaloi nga dinhi ani ay labaw pa kang Solomon. Sa adlaw sa paghukom, ang mga tao sa Ninibe mamangon og musudya kaninyo, kay naghinulsol man sila sa ilang mga sala sa pagkabati nila sa wali ni Hunas. Og hibaloi nga dinhi ani ay labaw pa kang Hunas. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Si San Pablo sa atong unang pagbasa ming hisgot nga ulipon siya ni Kristo. Kana nga maong deklarasyon kung kinasing-kasing mo resulta gyud sa binuhatan. Lingiyay mong tupad na ulipon ka ni Kristo. Lingiya ba? Niya, unsa may binuhatan ni San Pablo, gasigi siyag sangyaw mahitungod ni Kristo. Kay ulipon man siya ni Kristo. Og sa mata sa Ginoo, nahimo siyang buutan nga tao. Samtang ang mga tao nga nagsigig simba didto sa templo, nahimong dautan sa mata sa Ginoo. Matud pa ni Kristo pagkadautan. Nagkuan biya sila, nagpunsisok biya gid sila. Magsigi man sila tan-aw, magsigi man sila dugok didto sa templo. Papareha sa taga Compostela ba? Sige gyud simba, ana. Inig prosesyon, daghan kay mo kuyog, parehadtong niagi na tong prosesyon. Gahapon sa atong Pista Mas, astang daghana. Abigin ako dili paigo atong pagkaon, pero may gani kay nanguli sa dang kadaghana. Guwap ato manguli na mura gitog tanagon si rumbuang tong atong pagkaon, pero nasobra gyud siya, daghang sobra. Nya, nindot man tan-awon ang pangutana lang kadtong nanguyog sa prosesyon, kadtong nagpunsisok na purtindaghana pagkamisa nato, pila ka buok adto ang ulipon ni Kristo. Ana, ulipon ba? Unsa man ay kinaiyas ulipon? Musupak na sa galon. Musunod ra gyud bisan pag ang iyang kinabuhi iyang ibuhis para siyang agalon, basta ulipon. Pero kanang nanrabaho ra, kanang nitrabaho ra ba nang warta, adili na gitawag na ni Kristo og sinuhulan. Ang sinuhulan dili gid na muunong sa iyang agalon, ug moabot na kuno ang mga pagsulay, mudagan ra gid na kay sinuhulan ra man. Lain na sang lingi sa imong tupad na pilay suhol nimo. Pilay suhol nimo sa Ginoo. Unya unsa may atong timaan nga kita mga sinuhulan, demanding ba? Muna ang mga tao diri sa panahon ni Kristo mi-demand. Unsa ilang gidemand? Paghimog milagro.
aron magpaulipon minimo, mutuo minimo, paghimog milagro. Ana, ako sugman kita mutuo kana mga tao maghimog milagro, labi maghealing, labi na jud makita taanang na ang giyawaan nga ang liog motuyok nya moabot dayon ang usa ka tawo nga iya dayong priubiran mawagtang ding yawa. Asos, mura tag-ulipon anang tawhana no? Magsigi na lang tag-sunod-sunod, bisag unsay yang isulti atong sundon, pero paghimo usag milagro, muna karon, aron ta mo sikat, paghimog milagro. Lain na sang lingi sa imong tupad, na nakamilagro na ka. Nakamilagro. Oy, ang milagro magihisgutan ni Kristo lahi. Ingon siya, sama nga si Hunas nag-standby og 3 ka adlaw didto sa tiyan sa isda. Ang anak sa tao sad mag-standby og 3 ka adlaw ilawom sa yuta. Ang pruiba ni Kristo sa iyang pagkamanluluwas mao ang pagpakamatay. Muna ang makaluwas nga tinud-anay mao ang pagpakamatay. Si San Pablo na priso didto sa Roma, iya maning sulat didto sa Roma, taga Roma. Na priso sad siya didto og gipatay siya didto. Giputlas liog og mao toy iyang pagpakita nga ulipon siya ni Kristo, kaabag siya nga manluluwas kay ang sugo ni Kristo niya isip ulipon, isangyaw ang maayong balita. Ug unsay may maayong balita nga ang kamatayon dinhis kalibutan dili na angayng kahadlukan kay tuay pagkabanhaw nga naghulat. Gilingay mong tupad na okay na nimog mamatay. Sige na rabang linog, okay ra nimo mamatay. Magkaratol-ratol magani kag na kay kidney failure. Nainidool na ko pader, ang ako yung taong anak pader, nagsige nagkimo, nako pila may stage stage 4 na pader niya, duha mago nakabuki ang cancer, nako ayaw na lang pag-solicit duha nakabuk cancer niya, stage 4 pulos, kamo magpakimo pa mo ana, ayaw na lang, usik-usik, di ba? Ayaw na. Unsa may buhaton? Nya ningon sa densya nako, unya pa dir maghuwat na lang yung milagro nako, ayaw sad paghuwat og milagro. Unsa may buhaton? Kamatay na. Kamatay. Matod pang San Pablo, mamiya ata aning lawasa. Mamiya ata. Kay kining lawasa lumalabay. Palabyan na. Palabyan na ba? Anong magsigi pa manggid ka diha? Hasta na maglisod og lakaw, magsigi pag og hangyo, padir, hilingi ko padir, hilingi ko. Nako kadugay ba ninyang mamatay? Sige, pahiling. Lisod naglakaw, pahiling lang yapon. Hangtod na lang nagalisod na kaglakaw nga, klaro na kayo ang timaan nga lumalabay na ka. Ang imong lawas na deteriorated na kay 90 anyos na ka. Healing pagyud ang imong gipangita. Tingali healing, pero healing sa imong attachment ni ining lumalabay na kalibutan. Kamatay na. Nya kanang imong mga budget, unsa may buhaton na ipalit og slot kana mo'y dili mo labay. Ipalit og slot imbis magpakimo ka, ipalit tala nag slot imbis magpa-dialysis ka, ipalit tala nag slot aron ikasunod semana patay na ka, pero ang imong gipalit nga slot mulungtad hangtod sa sunod pang mga centuries. Di ba? Igadto nimo sa langit at tubang ni mos Ginoo, moingon dahil Ginoo,
congratulations, nagbilin kag nindot nga bahandi sa kalibutan para sa simbahan ug tungod ana di anasad kay treasures in heaven. Di ba? Kay ang slot, unsa to'y meaning sa T? Oy, ang T ba? T sa slot. Treasure in heaven. Ang S, sacrifice. Nya ang L, love. Ang O, offering. Nya ang T, treasures. Di mo nang usik-usikan nga treasure na in heaven. Ayaw usik-usiki anang imong dialysis, nga wa na gyud paglaom, katulo na, kaupat na ka mag-dialysis, usa ka semana, lagom na kay kagliog, lagom na kay kag mga bukton, mura na kag langkay nga ni kupos, gahuwat talag kanus ang mabungkag. Ayaw na. Ayun na. No? Dawata ang maayong balita. Ug unsa may maayong balita nga mamatay kita apan mabanhaw. Ug ang pagkabanhaw mao na to ang bag-ong kinabuhi kay kani atong lawas inighabilin ani dinhi matud pang San Pablo suluban ta og bag-ong lawas na dili na gyud mamatay. Nindota na ayaw nang sigyag tusok sa dagom katong isulob nimo nga limpyo na. Sigihan kag kulata sa imong bana, sigihan kag kulata. Ay pakulata lang. Hangtod mabunog og may imong lawas, iparok-parok pa ka sa ligi, mga bungkag ng imong ngabil, mabungi ka. Sige lang. Kaya inig kamatay nimo, unsa may mitabo? Suluban ka og bag-ong lawas, nagwapa na kay ka, wa nagyoy mga samad. Di ba? Nganong mura mamugwa, ma-excited? Mura lagi hinumog na nga hadlok. Uy, unsa mo din na. Uy, unsa mo din na. Naunsa man taday ani. Mao na ang mahal nga Birhen Maria. Karon magsugod man ni ang nobinaryo ni Pedro Calungsod sad magkuan man ang ato mga youth na giandam na nila altar. Magsugod sila silang nobina karon. Si Pedro Calungsod batan-on pa kay na. Wa maya siya unta kalaguti sa katong mga tao dito, katong chieftain, ang gikalagutan katumang pari nga iyang kuyog, kay nganong gibunyagan ang iyang anak. Pero iya mang gialihan ang pari. Di na siyang dagan. Di ka na mo hilabtan. Kay kanina yung pari, ningon man siya nga, patyalan kog una kay ang pari may akong dipinsahan. Kinsa ninyo dinhi ang muliwat ni Pedro Calungsod na inyo jud kong dipinsahan kay kamo gyud magpakamatay. Bitaas ang kamot be. Sige. Isa-isa sa kamot di man gikampalit og slot gani. Dipinsahi ko hutda usag palit inyong slot hangtod mo mga matay. Ana, ni kamatay na ninyo kay wa na mo'y kaon, liwat na mong Pedro Calungsod. Pero munindot ang simbahan. Muna si Pedro Calungsod sa iyang kabatanon, gidipinsahan niyang pari, pero pagkahuman niya kamatay, gipatay man sa tong pari. Kaya ningon man sang pari, pagkamatay magani akong sakristan, ako na bahinoon. Gidawat sa pari ang bangkaw ug ang sundang. Motong hiwa-hiwain taon ni sila Mura sila kanabang mga baboy bang giataro ba. Nya gihug kunos dagat. Wa gyud makita. Pero nakita sila sa matas Ginoo. Munang na-enthrone sila isip mga santos. Mauna ang gipasabot ni San Pablo nga maayong balita. Og tungod anang maayong balita, namatay si San Pablo. Namatay si Pedro Calungsod. Namatay si Lorenzo Ruiz. Namatay si Santiago, ang atong patron dinhi. Gilas na lang lingi sa imong tupad. Ing na pakamatyan na nakong slot ni Father. Ging na. Ing na ako ng pakamatyan. So, nindota gano, na magpakamatay sa slot, mamaligya, niya mo palit. So, ikasunod si Mana, hurot na niya tong slot nga Grace. Tag 100 ragod na niya kani pag yung atong PPSC o kaning DPR.
maghuwat man o sa taglinog, maghuwat man o sa tag mga dagko kayong event, una pamulugwa atong kwarta, una pata mangumpra ng mga para ipanghatod ngadto. Maghuwat pa ka ana, ayaw na lang. Ay guwat na, nganong imo magyong paaboton na masunog ang balay, una pa nimo i-repair. Di ba? Ayaw guwata nga mabungkag o sa imong balay, una pa ka mo repair. Ayaw guwata nga kining atong simbahan mo bati og maayo ang naong mga bungkag na ng lingkuranan, una pa gyud ka mo donate. Karon nga wa pa na mabungkag, ato na nang ilisan. Ang among desisyon sa atong team, sa consultants nato, sa mga PPC, PFC o sa aning atong mga architect, murag na ami inkling nga dili na lang na i-repair ang atong mga lingkuranan. Ato na lang nang ilisan. Nya kanang mga tarong-tarong pa nga makaya pa, ato nang ihatag ngadto sa mga kapilya. Okay ra mo? Na bantayan. Nya kada pamilya sa Compostela mo angkon og usa ka bag-ong lingkuranan. Okay mo ana? Ang kaayaw sa pader, ayaw sa. Oy, may lamumulingkod o niya. Igihan pa kay istanan tanawa mabag-o na to lingkuranan. Igihan na kay kaako ng lugar diha, ako ng lugar. Iwakli pa, irog. Ako ng lugar niya, di ra magpalit og slat. Ato ang gyapon ng islat-slat, no? Og dili maangkon og usa ka pamilya, tabangan og 5 ka pamilya, di ba? Nya sa ato mga online parishioners, ala slat-slat sa ta. Kamo sa mga arang-arangan pagkabutang, ala angkon sa mugtag sa ka mga pila man ni kabuk 20 times maghimo lang tag 22 siguro atong buhaton dinhi 22 or 23 ka o pila na wa ipa nga to basta mga anak tingay mga 22 ka kana ganing kada linya nya ato pag nang extendan dito mahimo na ng 6 ka linya 22 times 6 pila na 12 ka 72 132 pila kabok pamilya sa Compostela tubag household abot ka mo din og mga 2,000 household sobra mga 5,000 tibuok ba barangay ba sana municipal no i-divide lang na siya yan ay ubang pamilya mo angkon og tagsa nasa ubang pamilya magtabang tag na po kabuok ini kabutang ang inyong bangko dire pwede na magdungag kamatay doon na mo yung mga trono dito sa langit nao lang na nato pagkwintagod ako mo angkon man jud kog usa siguro man gina 100 ko ana lang 31 nya kanarong na nagsimba din mo angkon sa mong tag 5 kabuok di na gani kaabot ngadto ganis dap-dap siguro di na gani tingali kaabot ngadto sa tag-ubi di na kaabot ngadto sa Mahagnaw hurot-hurot na diri sa poblasyon di ba pero kani damgo ra gini wa gini kamatuoran naman tayo mga 271 ka subscribers ibutang lang nato 1/4 ana mupalit 1/4 ba mupalit og tagsa ana pila may 1/4 sa 270 di sa mo kamo mo kwenta bahala so dali raon ta kun ato lang yung hunahunaon nakitang tanan ulipon ni Kristo. Nakitang tanan sa paggamit nato sa atong bahandi, kwarta man, talento man, or oras man, gamito nato para sa lawas nga mistiko ni Kristo nga mao ang simbahan. Dali ra gyud kaayo. Unya kun ang tanang mga Katolikos Pilipinas apil na ng ato mga politicians naa ng panghuna-hunaan ang akong bahandi
para ni sa community. Dali kay nila pagsulbad kining problema sa Pilipinas. Din ata moagi anang impeachment, mga hearing, mga hala, papriso ngadto sa ICC. Di na ta moagi ana just to solve problems in the Philippines. Kinahanglan pa yun nimong ipapriso ngadto ang former president sa ICC just to solve flood control, just to solve corruption. Kinahanglan pa ginang ipapriso nga tiguang na kayo galisod na ganiglakaw, imo pa yung ipapriso dito. Kinahanglan pa gid na. Huna-hunaan na ninyo mga government leaders, ang atong presidente Bongbong Marcos should think about that. Is it needed in order to solve our problems of corruption? Ito ba? Naman sa imutubag anak, let us bend the law. Let us bend the law. Nga, matod pa ning atong bagong ombudsman, bending the law is okay. Because you are not breaking the law, you are bending the law. Ang pangutana, asa man padong gibend ang law. Asa man padong para sa katawhan nga Pilipino o para sa mga lawbreaker. Kaya kung ni-bend ang law para sa lawbreaker, it is equivalent to breaking the law. If you bend the law para sa kinabag-ang mga tao, labi na gyud mga kabos, it is beneficial. Ana, nagyong sa nila pag-bend ang law. Na, linog. Giunsa nila pag-bend ang law nga ang dagko kayog scam dili hisgutan panalipdan kining ni ang nitug-an sa tinuod mo'y atong kasuhan. Mao na ilang pag-bend sa law nga ang dagko kayog mga kaso sa komentaryo sa revelation sa mga gitawag natog mga whistleblower ayaw naghisguti ang ilang mga pangan. Sama nila ni Romualdez, Saldico, ayaw naghisgote, ayaw nagkasuhi. Pero kaning nagsulti, sama nilang Diskaya, sama atong, sa tuwingan ato, Surgeon, limot ko ato, kana sila mo'y imbestigaha, hangtod ng tatak sa ilang notaryo, sa ilang kanini ang, sa affidavit, question na, pero kaning dagko kay scam nga trillion, ayaw na. Mauna ang ilang pag-bend sa law to please the people. And who are these people? The people in authority. And that is very, very un-Christian. That is very ungodly. Mauna ampo ta nga unta kining atong mga leaders kay ato naman gini silang na elected. Pagbag-o na mo before mo abot ang panahon nga matod pa ni Kristo, mo abot unyang panahon mo bangon ang mga tao sa Ninive og mo sudya og mo condemn kaninyo. Mo bangon ang rayna sa habagatan kay iyang gisunod ang pulong sa Ginoo pinaagi ni Solomon og ni apay labaw ni Solomon dinhi ang pulong ni Kristo. Ang Ninive nagbag-o sa ilang mga sala naminaw sa pulong ni Propeta Jonas. Ug matod pang Kristo ni apay labaw ni Jonas dinhi ang iyang pulong nga nagdaog kaluwasan. Mga igsuon sa atong pagampo ug pagdangop sa Ginoo, atong gihiusa ang atong kaugalingon ngadto sa atong manluluwas. Busa malaumon kitang moingon, mapuangurong Dios panalangini kami. Mapuangurong Dios panalangini kami. Nga ang mga kasing-kasing sa tanang tao makabig ngadto sa Ginoo nga nagtawag sa kalibutan sa paginulsol. Magampo kita sa Ginoo. Mapuangurong Dios panalangini kami. Nga dawatnon nato ang tibuok mensahe sa Ebanghelyo, lakip na ang mga panultihon nga naghisgot og kasamok sa krus, magampo kita sa Ginoo. Mapuangurong Dios panalangini kami.
nga sama sa mga taga Nineveh, isalikway nato ang daotang mga binuhatan, ug uban ang mapaubisanon ug mahinulsunong espiritu, mudangop kita sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Mapuang orong Diyos, panalangini kami. Nga ang mga masakiton ug ang mga idaran makakaplag og kasiguruan ug gugma gikan sa mga nagatiman kanila, magampo kita sa Ginoo. Mapuang orong Diyos, panalangini kami. Nga si halangdong Tupelo kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Mapuang orong Diyos, panalangini kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan pinaagi sa pangama ug pagiya nila ni Santiago Apostol ug San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Mapuang orong Diyos, panalangini kami. Nga among tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Mapuang orong Diyos, panalangini kami. Nga ang mga nangamatay makakaplag og kalinaw ug kalipay didto sa gingharian sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Mapuang orong Diyos, panalangini kami. Amahan sa tanang katawhan, dawata ang among mga pag-ampo nga among gituboy kanimo uban sa gugma ug pagtuo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Kanimo ihalad ko karon, Ginoo, naglaom ako, kini makapahimuot kanimo. Jutay lang kini ihalad ko karon, apan kinasingkasin. Tawatan kining akong gihalad, Ginoo, mga bungang abot sa yutang imong ipatikan. Jutay lang kining ihalad ko karon, apan kinasingkasin. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, dawata ang among mga pagampo ug gasa nga among gihalad diha sa pagtuo ug paghigugma ug himua nga kining Eucharistia magdala kanamo nganha sa imong himaya. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo, Mana usab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit, pinaagi ni Hesukristo ang among Ginoo. Gihandom namo ang iyang kamatayon diha sa gugma, gisangyaw namo ang iyang pagkabanhaw uban sa buhing pagtuo, gipaabot namo ang iyang pagbalik diha sa himaya uban sa malig-on nga paglaom ug busa,
uban sa mga anghel o mga santos sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang wayhunong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, hosana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, hosana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo malawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag ni ini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni ini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo balik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo amahan, nining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Leo ang among Papa, ni Alberto ang among Arsobispo, ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nagalagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan ania nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, Santiago Apostol, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langitnong amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Ama
Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Kay imo ang gingharian, ang kahulugang himaya, ang tud sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Manahaw usab kanimo. Atong ipakita ang timaan sa atong panag-inigsuunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, di ako angay makalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen.
mag-ampo kita. O Amahan, nga gamhanan ang lawas ug dugo sa imong anak, maghimo unta nga makaambit kami sa iyang Dios nung kinabuhi, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon, mao ang Dios nun nga gahom. Apan mulihok rani kon ato yung isangyaw ang mayong balita, magpaulipon gyud ta ni Kristo. So salamat sa nagpaulipon ni Kristo o nagsigig pamalit na tong slots. Mo na ning atong update, ang atong grace, ang atong halin 70,404 na ka-slots, napay 629,596 ka-slots nga available, tag 100 pesos per slot. Doon na ni 70 slot challenge nga tag 7,230 na sad ang atong nadawat. Ang atong PPSC 37,853 na ka-slots ang atong halin, napay 62,147 ka-slots nga available nga tag 100 pesos per slot. Doon na ni 162 slot challenge nga tag 16,200. Ang atong DPR para sa earthquake victims niabot nag 10,351 ka slots ang atong halin nga tag 100 pesos per slot. Atong pakpakan ang tanan nga namalit nini. So naasay atong pagpasuga sa sementeryo. Sugod na tagpanawat karon og magpasuga mo 400 pesos per light. Unya mas nindot yun nga ang atong mga kalag nagiampo ang ilang lubong atong sugan kay mao man ay ekspresyon sa atong pag-ampo nga danagan sila sa kahayag ni Kristo, pinaagi sa kahayag. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manang usab kanimo. ug manalangin kanato ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa atong ipadayonon kini pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Magamahan kita karon, mga anak sa Diyos, nabulahan kitang tanan, sa iyang bendisyon. At dayon ng Ama, ng Anak, ug Espiritu Santo, karon ug sa giya, akong pagsimba